Pila na mo katuig magsuon? 17 years. 17. 17 po ka? Ako. Siya. Ikaw, pila mo edad? 12. Kamura magduwa magsuon? Ako yung mangko sa bay. So tulo mo tanan. Kinsay kinamanghuran. Ko. Tapos Ako yung kinamulangan. So tunga tong bayi. Sa sugo ba sa Panimalay kinsay sigig sugoon kanin tulo nga magsuon? Pariya raman mi. Sure? Oh. Ikaw wala ka gisugo nimong magulang sige? Sugo raman say. Ikaw manugo ba kas magulang? Sa airpod. Unsa pa yung mga usually may sugo sa imong manghod? Butag tubig sa mga bottle, butang sa rip. Dili nimo mabuhat? Mabuhat man. Ngano imong gisugo kay? Naman mi schedule. Buntag ko magkuga siya gabi. Ano i-check to sa Panimalay no na schedule sa sugo para dili mag-away. Mag-away mo? Panalagsa. Magunsa mag-away? Kuha mag Magsumbagay? dili man gustoryana. Ayaw yawana ira? Yaw-yawanay. Dili mo physical sa usag-usa? Dili man. Palangga ninyo ang usag-usa. Oh. Oh. Sigurado ni? Yes. Yun sa ninyo pagpakita sa pagpalangga sa usag-usa. Mutabang sa iyang assignment, pangana. Usay ako yung mangugas so maluoy ko niya dagam siya sugo. Ako po yugas. Kung ma-feel nimo nga ubay-ubay na ang sugo sa iyaha, imo na lang ang kuno ng ubang buluhaton sa Panimalay. Oh. Tinood to? Mensahe na lang sa usag-usa. Kuya, ako sugo ako ya, ikaw na lang tanan. O di ba ka, kuya, na ko'y assignment pohon. Ansiri niya ha. Kaya nang natarinig ko ipabuhat ni mo po. Kanang na mga buluhaton like pareha ng para sa school mo tabang kasi mo mga ngod. Say pasagdaan ako kay para katon. Sige, mensahe nimo para sa manghod. Binuota na ta. Oh, pero Di na ta mag-away